Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesu Kristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Sa atong pagpadayon, sa patong pagpangandam sa ika-25 ka tuig sa pag-dedicate sa atuang simbahan o pag-elevate sa atuang simbahan isip National Shrine, atong ipadangat ngadto sa Dios ang atuang tagsa-tagsa ka mga pag-ampo o pangalyupo. Atubangan sa iyahang balaang altar, atong isampit ngadto kaniya huban sa mga intensyon nga giba sa unahan ang atuang mga pag-ampo. Ato po diapil ang atuang padayon sa pag-ampo alang sa mga proyekto sa atuang shrine aron na kini makapadayon sa pagpangalagad o paghimo niini isip ang katawhan sa Dios maka-experience sa iyahang balaan nga presensya. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga Eucharistia, atong hinumduman ug hinulusulan ang atong mga sala. Itang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon, ay nakalapas dako yamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Diyos nga tungod sa dili ikaasoy nga pag-amuma, nagpili ka kang San Jose nga bana ni Maria, nga inahan sa imong anak, itugot nga matabangan unta kami pinaagi sa iyang mga pangaliya, diha sa langit, ug makapahimulos sa iyang panalipo dinhi sa yuta. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Nahum. Ninebe, gisulong ka na. Miabot na ang gahom nga mulumpag kanimo. Andama ang imong mga panalipod. Bantayi ang dalan. Pangandam alang sa gubat. Pula ang taming sa mga sundalo nga misulong kanimo. Ug pula usab ang ilang gibiste. Nagpangidlap sama sa kalayo ang ilang mga karwahe, ug nagpanikad na ang ilang mga kabayo. Alaot ang syudad, diin naghitak ang pinatyanay, napuno sa mga bakak ug inilog, ug walay hunong ang pagpangawat. Pamati sa hinagiyos sa latigo, sa kabanha sa ligid, sa nagdagan nga mga kabayo, ug naguntol-untol nga mga karwahe. Misulong na ang mga kabalyero, nagpangidlap ang espada, ug nagsinaw-sinaw ang bangkaw. Daghang nangamatay, nagtipunog ang mga haya, ug dili kini maihap, nadagma sila sa mga patayng lawas. Labayon ko ikaw hugaw, ug dumtan ko ikaw, ug himuong talan-awon sa katawhan. Ug ang tanan nga motan-aw kanimo, mulikay ug miingon. Nagunob ang Ninebe, kinsay muhilak alang kaniya. Asa ako mangitag mga tao, nga mulipay kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ako ang magpahamtang sa kamatayon, ug maghatag sa kinabuhi. Ako ang magpahamtang sa kamatayon, ug maghatag sa kinabuhi. Hapit na ang adlaw sa ilang katalagman, ug ang ilang kamatayon duol na kanila. Sa walay duha-duha, ang Ginoo magbuhat sa kataron alang sa iyang katawhan. Sa iyang mga sulugoon, maluoy siya.
Busa, hikat unin ninyo nga ako lamang mao ang Dios. Ug walay laing Dios, gawas ka nako. Ako mao ang nagadala sa kamatayon, ug sa kinabuhi. Ako ang nagpahamtang sa mga samad, ug ang nag-alima kanila. Sa kinabuhi. Bairon ko ang akong nagpangidla nga espada, ug ang akong kamot mukuot sa akong gapasan. Uban sa panimalos, panimaslan ko ang akong mga kaaway. Ug balusan ko sila nga magdumot kanako. Ako ang magpahamtang sa kamatayon, ug maghatag sa kinabuhi. Ang Ginoo manaag kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Unya mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Ang buot mahimong akong tinun-an. Kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pasano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kayang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayud. Ang tao walay bisan unsa nga ikahatag
aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kay ang anak sa tao, hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan. Kinuyugan sa iyang mga anghel. Ug unya, balusan niya ang tagsa-tagsa, sumala sa iyang nabuhat. Hinomdumi kini, dinhi ani ay pipila, nga dili mamatay, hangtod nga hikit-an nila ang anak sa tao, nga moabot ingon nga hari. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maghimo tadaan og outline. Tulo ka parts ang ato ang outline. Una, significance sa ato ang gipangandaman. Ikaduha, ang definition according sa Bible scholars. Ang giingon nga atong kalimtan, ang ato ang kaugalingon, we empty ourselves. Og ang ikatulo nga naay panahon, moabot ang panahon nga dili kwarta, dili ang ato ang kabright, mao'y makadepinsa kanato kung dili ang ato ang buhat mismo. Una, before ko ningari, nangonsulta ko kang AI. Nangutana ko kung unsay definition sa horizon. Unya si AI, nihatag dayon siya og tubag. Ang horizon is that line that wherein the earth or the sea og ang sky, sa manaw, plural, singular. That line where the earth or the sea and the sky meet, plural day, plural. That is the horizon. And that is, mauna say ato ang gipahimugatan nga ang 25th anniversary nato sa pag-dedicate ni ining simbahan o sa pag-elevate ni ini isip dili na parokya, dili simbahan, kung dili national shrine. Maoy usa ka horizon wherein the sky and the earth or the sea meet. Kay nga naman, sa ato ang pagtungtong sa ika-25, dili nato mapugnan ug mao ni siya ang gisulti ni Monsignor Roger sa iyahang unang adlaw sa pagpaambit o paghatag og reflection diin atong hinumduman ug atong pasalamatan ang mga tao nga nahikalimot og naningkamot sa paghikalimot sa ilang kaugalingon tungod og alang sa ato ang pagkahimo nga shrine. Ang mga naglihok karon sa ato ang mga application ug sa ato ang pagpadayon sa atong estado isip usa ka national shrine, nakabati ug naka-feel na sila karon kung unsa kalisod ang pagpangandam sa paghimo ni ini nga mahimong shrine. And so, it is significant nga kining ika-25 ka tuig diin ang line atong makita ang past atong pasalamatan tungod kay niabot ta sa ika-25 ka tuig tungod kay ang mga tao sa una sama sa ebanghelyo nato karon, they forgot themselves, they tried to sacrifice so as to reach ug moabot ta diri sa ika-25 ka tuig nato nga pagsaulog. Mao na akong giingon sa una nga this is sacrifice at its best. When the person tries to forget his own comfort and willing to be discomforted so that the persons after him may have a reasonable, comfortable life, that is sacrifice. Mauna say definition, functional definition nato sa sakripisyo. Diin kita nga aniya karon andam nga mahasol, andam nga masamok,
andam nga mahikalimot sa atoang kaugalingon, iyawat na lang nga ang mga tao nga muabot nato, muarang-arang ang ilang kinabuhi, munindot-nindot ang ilang kinabuhi, mapasayon ang ilang kinabuhi, at our expense, at our own discomfort. Sacrifice is our willingness to be discomforted so as to provide a comfortable, relatively comfortable circumstances for those people who would come after us. And I dare say, ang mga tao ni adtong higayon na 25 years ago or so, in fact, 26 years ago tayo, di ba sa iyo ang pagpangandam, they were willing to experience this uncomfortable situations tungod og alang nga kita mapasayon-sayon ng atong kinabuhi. Sa una, nagsigi pa sila hunahuna unsaon nato paghimo nga shrine. Pero karon ang ato na lang hunahunaon, unsaon nato pag-celebrate ang pagka-shrine. You see, ang mga tao sa una 25 years ago nadingkamot nga mahimo ning shrine para mapasayon ang ato ang kinabuhi. And so, our celebrations should tell us and remind ourselves that at some point dito sa unahan na ay mga tao nga andam na hikalimot sa ilang kaugalingon para moabota sa ika-25 katuig. Ang atuang tahas karon mao ni say another side sa horizon. Humanata dito sa past, moabot na ta sa present. Ug mao gyapon ni ang gipahinumdum nato ang Monsignor Roger. Ang responsibility nga atuang atubangon. Same gihapon. Hinaot pa nga andam tang mahikalimot sa atuang kaugalingon to experience uncomfortable situations so that we are giving and we will be giving favorable and comfortable circumstances for those people who would come after us. Andam untatang mo sakripisyo karon para ang umaabot nga generation sa ilahang pagsaulog sa ika-50 katuig isip shrine. Ambot lang og basig naapotay lain pod ang plano sa Ginoo kay naamen tay daghang damgo diri, pero basig maka-celebrate pod sila sa ika-50 katuig, ang ilaha na lang andamonon tungod kay atong gipaningkamot og andam, mas mapasayon ang ilahang kinabuhi. Mauna say tahas nato. Ikaduha, ang definition sa ang when God asks us to deny ourselves, take up and carry our cross and follow Him. Our forgetting of ourselves, our denying of ourselves does not mean to forget ourselves in toto. We have to remember, and we refer to that moment wherein God Himself remarked. He made a remark. Sa dihang nahuman ang paghimo sa kalibutan, and He saw everything to be very good. He labeled everything as very good. And so, that particular asking of Jesus to deny ourselves does not entail everything. He just wanted us to deny those things that are not part of who we are based on how God, the Creator, marked us. Dili tanan atong kalimtan. Si San Jose, wala gisugo to deny himself. Rather, God wants Saint Joseph to maximize that gospel value that he has, and that is obedience. Wala siya giingnan, hala kalimti ang imuang pagka-obedient. Gani, gigamit sa Dios ang iyang pagka-obedient. Ang gusto niyang i-deny, ang katong atong gipuno sa atoang pagkatao, nga dili mo suporta sa mga gospel values, nga gi-advance sa Ginoo. He does not want us to deny ourselves in toto. He just wanted us to deny that self nga atong gipuno sa atoang kaugalingon, nga namahimo natong napalayo sa Dios. Pero kita lang sa iyang paghimo kanato, ako tong gipaambit. There was this particular retreat nga akong giapilan, nga among giapilan, unya dayon nay usa ka tawo nga amo ang igsuon nga nagpaambit
nagpresent siya, gitagaan mi og clay nga sa amoang facilitator. Nya giingnan ni sa among facilitator, paghimo mo og unsa, bisag unsa, mga maka-present og mag-represent sa inyo ha. Kaming mga dili nga mga artist, bisag unsa lang among gipahimo, unya nahiusa namo nga siguro jud ko wa toy ayo pod nga artist, pero ang iyang gibutang usa ka banga kuno to. Usa ka banga. Unya tungod kay dili man siya kaayo maayo, gidaog lang niya sa explanation. Iyang giingon, this particular pot used to be a wonderful pot. This particular jar used to be a wonderful jar. But when my parents, when people around it touched it, disfigured it. Pero nindot ko noong tato nga jar. Nindot ko noong tato nga pot. Pero sa dihang gihikap siya sa mga tao nga nagpalibot niya, nibati og dili na siya nindot tan-awon. Ug mauna siya pasabot, og yung explanation ningon siya, when my parents touch me with their idiosyncrasies, with their own weaknesses, when people around me touched me with all their failures and unfavorable circumstances, I become like this. But from the beginning, I used to be perfect. I used to be this good. But then people touched me. And so on and so forth. Ug mao na siya pasabot nga giingan sa Ginoo, when we deny ourselves, we have to deny and forget the idiosyncrasies and weaknesses that we have accumulated in the past, but retain the values and the virtues that we have accumulated in the past, so that these values nga atuang nakatunan maoy atong gamiton sa pagsunod ngadto sa kapadulngan. Because when we follow the Lord, we have to exhibit those values that we have learned and not the idiosyncrasies and weaknesses and mga sipyat nga atuang nahimamat somewhere along the way. When the Lord asks us to deny ourselves, it doesn't mean that we have to deny ourselves altogether. He just wanted us to let go of those unfavorable traits nga dili makasuporta sa gingharian sa Dios. Kay nga naman, God called us according to our own charisms. Imagine ko si Michael Jordan atong pasayawon. O si Michael Jackson atong paduwa og basket. Ako, muduwa ko basket, pero paduwaon ko ninyong volleyball, king ko'y kaayo ko. Unya, gitawag ta sa Dios tungod sa atuang mga kaugalingong charisms. Respetuhay ta og charisms. Katong mga yabag, hala sige, pakpak lang in taon mo. Ayaw lang mo pagkanta o ayaw pamugos. Katong mga nindot og tingog, padayon sa inyohang kanindot og tingog. Katong mga way ayo, lingkod lang. Respetuhay tag karisma. Ug mao na siya ipasabot nato sa atuang pagsunod-sunod sa Dios. We just have to maximize our own talents, not to totally ignore the person that we are. Because remember, there can never be a person like us because God wonderfully created us as unique individuals. There can never be like us, just as there was never a person like us because we are always unique. And when God gitawag ta niya, He does not want us to forget us altogether, but to be the person that God wanted us to be, that God has initially wanted us to be when He created us. Very good. Anything that does not support the terms very good should be denied by us. Klaro? Para mahuman na ta, tando na yun mo. Ug ang katapusan, mao ni siya, naay moabot ang panahon, mao nang stop chasing success. Stop chasing degrees. Stop chasing honors. Because there will come a time, honors, degrees, and success could not defend us. Atubangan sa Dios ang pangitaon na, ang iyahang pangitaon, unsay atong nabuhat. Dili kung unsay atong nakabot,
kung unsay atong nakuha, kung pila kayuta ang ato ang nakangkon, pila o unsay atong nakabot, dili na naipangutana sa Dios. Mao nang muabot ang panahon. Sayang lang nga naningkamo ta sa pagkinabuhi, nakalimuta sa pagbinuotan diri sa kalibutan tungod og alang sa pagkabot sa mga butang ug ang mga butanga nga atong gipakamatyan kalag og lawas. Dili day makadepensa sa atoa sa panahon nga kita makigatubang na sa Dios. Kay ang makadepensa sa atoa ang ato namang binuhatan. Mga igsoon, at mao na to. Nahuman na ang outline. Ang katapusan di ay mao ang summary. Ang una nga ang atuang kasaulugan karon serves as an horizon wherein the past and the future meet. The past should inspire us to do better and should inspire us to undertake unfavorable circumstances, our willingness to be discomforted para og alang sa mga tao nga mosunod kanato aron ang ilang kinabuhi masayon-sayon tungod kay andam tang no sakripisyo og nahikalimot sa ato ang kaugalingon. Og ang ikaduha mao nga sa ato ang pagpaningkamot sa sunod sa Dios. Gusto sa Dios nga atong i-deny ang ato ang kaugalingon nga dili parte sa gusto sa Dios nga mamahimo ta. Anything less than what is very good should not be or should be denied by us. Kaya ang gusto sa Dios mao nga ang atuang mga values nga atuang nakatunan mao ang atong dad-on sa pagsunod-sunod sa iya o kini mga values mao ni atong gamiton sa pagpangalagad ngadto ug uban kaniya. Ug sa katapusan sa atuang pagpadayon makahinumdum ta nga ang atuang tagsa-tagsa kakinabuhi sa atuang pagpaningkamot diri sa kalibutan basig masayang lang ang pagpangita nato og dungog diri sa kalibutan kay moabot ang takna nga dili makadepensa sila sa atua ug ang atuang mga maayong buhat lamang ang makapalangit kanato. Dili nato usikan ang pipila nato katuig diri sa kalibutan sa pagpangayo sa mga butang nga dili makatabang kanato sa panahon nga kita atubangan sa atuang Dios nga magbubuhat natong tanay. Palihog manindog mga pag-ampo sa katawhan. Pinaagi sa paglimod sa kaugalingon atong gipas-an ang cross matag adlaw subay sa gilaktan sa atong magtutudlo. Magampo kita alang sa uban ug sa ingon atong isalikway ang kahakog nga maoy magpahimulag kanato gikan sa Dios. Moingon kita, amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ug ang mga kaobispuhan, mupas-an sa krus sa ilang pag-atiman ug pagpangatungdanan, uban ang dili hinakog nga sakripisyo. Mag-ampo kita. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila nga gisangunan sa publikong mga buhatan, mutubo diha sa gugmas sa Dios, pinaagi sa ilang responsable ug matinud-anong pagpangatungdanan. Mag-ampo kita. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sa tibuok natong kasing-kasing, musuporta kita aron matuboy ang kamatuoran ug mabatukan ang sikretong mga paglimbong sa dautan. Mag-ampo kita. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nabiktima sa panaugdaog, sa katapusan makaangkon og hustisya, kagawasan ug kalinaw. Mag-ampo kita. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nag-antos ug namatay
tungod sa ilang pagtuo, makaangkon sa langit nung ganti. Magampo kita. Amahan sa among Ginoong Hesukristo, dawata ang mga pagampo ni ining nagpanaw nga katawhan, nangita aron makakaplag sa imong kabubuton, pinaagi sa pagsubay sa gilaktan sa imong anak, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamorog ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Alas sa pagdaymaya sa ngalan o galang sa pustanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Santos nga mahan, nangamuyo kami sa among paghalad sa kasa sa pagdaig, nga sa among pag-alagad, katabang unta kami sa mga pag-ampo ni San Jose, nga imong gihatag nga balili sa amahan diha sa iyang amahanong pagbantay sa imong bugtong anak. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhayog makagagahom sa tanan angayog matarong gayud na magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit ug nga kami nga pinaagi sa angayng mga pagdaig maghimaya magpasidungog ug magsaulog kanimo diha kang San Jose kay siya ang tawo nga matarong nga gihatag mo nga pana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon ug mahuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Jesucristo among Ginoo nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo ug pusa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdayeg. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos ipadala ang imong espiritu aron pagsantos dining mga kasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako.
Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahanin ning paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inunubi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang pana, uban sa mga apostolas o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalo mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog melayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa,
Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato ipakita ang timaan sa atong panaginigsunay, ang panagdait kanatong tanan. Maigsoon kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng tanan nga gidapit alang sa iyang panihapon. Pila ko kalawat kanimo papamulong lamang pamaayo. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Human kami madasig Ginoo niining makapabuhing sakramento, magpuyoon ta kami alang kanimo diha sa katarong ug kasantos, tungod sa panag-ingnan sa pangaman ni San Jose, tao nga matarong ug masinugtanon, ug mag-alag ug nag-alagad aron matuman ang imong dagkong mga misteryo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Paibalo, ugma na ang atoang ika-25 katuig sa mao na ni atoang pag-celebrate sa ika-25 katuig sa pag-dedicate o sa pag-elevate isip National Shrine niining maong simbahan. Ug muuban kanato ang atoang Metropolitan Archbishop of Cebu, Metropolitan Archbishop of the Ecclesiastical Province of Cebu. Mungari siya, muuban kanato sa pagsaulog sa alas 4 sa hapon. Ug mausab, uban sa pagdeklara, mao ang pag-abli sa tuang Year of Grace alang kanatong tanan ug sa mga pilgrims nga muduaw sa tuang shrine, uban pod sa
mensahe, sa pagbasa sa mensahe gikan sa ato ang Santo Papa, Papa Leo. Ug daghan pang mga panghitabo ini kaugma, mao nga ngari mo magsaulog ta sa ika-25 ka-anibersaryo sa ato ang shrine. Daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo hanggugma o kalinaw ni Kristo.